morning mga Surigao no, nakita ninyo ang pagmukha sa kanal no, grabe kapulido. Solid na suminto kay tagi mo mga kaigsunan mga Surigao no. Diri sa ako area apit agad mo man apit agad mo man ako area pwede na ako diri maligo na sa kanal. Yan mga kaguso ko. Asa to naglaom na dili pulido ang trabaho, pulido man lagi ni makita ninyo. Mga kagusok dili tanan ang panggobyerno na dili pulido diri mga kaigsunan no sa amo Surigao City makita ninyo to no sa Imburnal ang Imburnal kadagko solido kay pagtrabaho mo ay solido makita na to mga kaigsunan no. Nakita na to si Boss Raymond no, shout out sa to mga kuan diya. Di ba guys? Okay. Shout out na to mga Surigao no, napit na ako man, gamay lang kuya. Gana na ako area. Makatop na ko diri sa ako area. Yan mga kaigsunan, mga kagusok. Shout out sa to mga viewers. Ano mga followers na to.